Sa kapidan ka Kwaresma nga gihandom, daghan ang mga kapanulundan sa tinuuhan nga halos namadaan na sa iyang halawom nga kahulugan. Wala na mapasa ang kinaiya, ang karaan nga gipasunod wala na bansaya. Ug ang mga larawan nga mo'y labing unang punto sa katisismo para sa mga katawhan nga nagtuo, talagsan usab kini masinati sa mga tao. Sa pagpangandam sa mga walaan nga kalihukan sa Kwaresma, ang National Historical Commission of the Philippines, kauban sa parokya sa Luway, naghimo sa exhibit sa pag-antos, paghandom, pagpatunhay o pagpasa sa bansay sa Kwaresma sa Luway. Gibuksan sa ikaduhang andana sa Museo ng Pamanang Boholano sa Casa Tribunal sa Holy Trinity Parish Compound ang pag-antos, nagpakita sa mga karaang santos nga binistihan nga apil sa prosesyon sa Semana Santa. Didto usab gisaysay ang mga panudlo sa mga santos ug ang ilang mga kabahin sa pagpasakit, pagkamatay ug pagkabanhaw ni Kristo. Makitaan didto ang gipahiluna nga saysay sa pasyon, gikan sa pag-ampo sa tanaman sa Getsemani, si San Pedro, mga babae nga gilitok sa Biblia sa saysay sa pasyon, sama ni Salome, Veronica, Maria Magdalena, Santa Maria, Pasensya, Jesus nga nagpasaan sa krus, Pieta ug mismong ang Santo Entierro. Kining tanan nga dibulto sa mga santo, mga karaang santos nga inukit sa kahoy o gibistihan. Kasagaran igawas lamang sa mga enkargado nga pamilya sa panahon sa Semana Santa. Hello everyone! We're inviting here at the Museo ng Pamana at Kasaysayang Boholano on our exhibit Pag-antos. So we are exhibiting here the images used for the procession during Holy Week. Kani sila mga santusa from Luway, encargados from Luway, cooperated with this exhibit. Gikan diri sa museo sa Pamanang Boholano sa Luway, alang sa maayong balita Central Visayas, Ray Anthony Chu, PIA Bohol.